Pitik sa atong kasing-kasing. Ang pulong atong pagahisgutan karon, usa ka pulong nga nagbase sa atong gibati. Tungod kay magdepende kini ug asa ng pitik ang atong kasing-kasing. Tunay uban makita nila ang pitik sa ilang kasing-kasing diha sa pagsulod nila sa relasyon. Apan, kini ana-anato usa kini kanatural nga kasinatian sa atong kasing-kasing. Doon na po'y uban nga mabati nila ang pitik sa ilang kasing-kasing diha sa pagtawag sa Dios kanila alang sa pagpangalagad. Aduna usa ka bata nga nagpuyo sa gamay nga lungsod, usa ka pamilya nga dili adunahan, apan dunay dakong pagtuo ug kahadlok sa Dios. Ug sa matag panikay-sikay nila sa ilang inadlaw nga buluhaton, wala nila wagtani sa paggahin ug panahon sa pagampo diha sa ilang kinabuhi. Ug lakip na ang pagtudlo ngadto sa ilang anak nga puy-an ang pagkamainampuon ug pagkamatinahuron ug ilabi na ang pagkamatinabangon ngadto sa uban. Ang mga bata nahimong usa ka bata nga nag-aalagaron sa Dios ug sa simbahan. Tungod kay kini mao may linya sa ilang pamilya nga mao ang pagsubay sa relihiyosong kinabuhi. Milabay ang mga katuigan ug miabot ang panahon nga anaa sa insaktong pangidaron ang maong bata. Ug siya nahimong usa ka sakristan sa ilang parokya. Kung nakasinati na siya pitik sa iyang kasing-kasing, dahay mga panahon na misulod siya sa uyab-uyab, apan dili kini mulungtan. Ug sa mga kapilang higayon, siya misungasong sa pagsulod sa relasyon, apan dili kini mao ang gitinguha sa pitik sa iyang dughan. Apan, bisan pa man nianang tanang kasakit nga iyang nasinati, wala niya damaya ang Dios ug hinuon, mas nilawom ang iyang pagpangalagad sa Dios ug sa simbahan. Umiabot ang saktong panahon nga naklaro na niya ang pitik sa iyang kasing-kasing tungod kay dunay tao naghihimo sa Dios nga instrumento aron maengganyo mupadayag sa iyang tawag nga mao ang pagpangalagad.